Wow! Kagawa sa ko. Abot ko ang balay. At tanaw na kung siya umbal ng balay dito. Oh! Laami na ito kadring kuha na balayan ako. Kinsam kuha na kung kadring balay dito. Huy! Huy! Kuha na sige makagkuha. Son! Ang igam ka na sa akong balay. Imuha ni diri day. Ako oh! Karon kita nimo imuha ni diri. Ngiga ko nimo. Imuha ni diri. Ako lagi ni! Ako lagi ni! Okay imuha pa ni. Ngano karon mo kita nimo? Okay ba oh? Gikan ko sa gawas. Gawas. Asa nga gawas be? Sa Muntinlupa. Sa Muntinlupa. Sus! Panay. Imuha ni kuya. Rang. Are na ko kuya eh. Tara kay kuya. Hadlok lagi. Nagto isog siya. Si isog pa marakong baho. Si isog pa marakong baho. Hadlok di siya rin ako. Awa karon. Minalit to kapanit anti karon. Bawas ko ni mo. Awa ya. Bawas ko ni mo. Panit anti karon. Daray, nakatog na eh. Awa karon, kisi-kisi karon.